qualities or essential qualities ang kaminyoon. Una niini, unitive. Kung tataw kayo sa itong ebanghelyo nga miingon nga ang bana o ang asawa dili na duha, usa na. O na nga ini humans kasal, dili na sila duha, usa na. Ang kalipay sa bana, dili lang iyang kalipay, kalipay pod sa asawa. Ang problema sa asawa, dili lang problema sa asawa, problema sa bana. Kay dili na sila duha, usa na lang sila. Unitive. Ikaduha nga essential quality sa kaminyoon, nga ang kaminyoon relational. Mabitaw na nga dunay panultihon, no man is an island. Swerte ning minyo kay kunay problema nay gakson. Ang pari nay problema, unlan na gyud gakson. Ang kaminyoon relational. Dili mahingpit ang kaminyoon kung siyarang usa. Ikatulo nga essential quality sa kaminyoon, complementarity. Mukomplement ang bana ug ang asawa. Ang gasa sa bana, punan sa gasa sa asawa. Ang kakulangan sa asawa, dungagan ug punan sa bana. Mukomplement sila sa usag-usa. Kung pananglitan ang bana, way trabaho, aw, maoy house husband, ug ang asawa, maoy mangita ug trabaho. Diba usay, mabali naman. Una nga, they complement with one another. Umauna, usa sa essential quality sa kaminyoon. Katapusan, naigitawag ko pro-creative. Usa ka essential quality sa kaminyoon. Gawas to, niya nang gitawag mo generate og anak, dili lamang na mawalang atong basihan nga mo generate og anak, kundili gikan kanila nga managtiayon o gikan sa ilang gihulma nga Kristohanon nga katilingban, mudagayday ang kaayuhan sa tibuok katilingban. Nganuman, muhatag man sila og kontribusyon sa kaayuhan, dili lang sa ilang kaugalingong panimalay, mudagayday ug mukuyanap kini sa tibuok katilingban. Mao na ang nindot kaayo nga nining ikalima nga adlaw sa nobinaryo ni San Francisco sa Assisi, gipahinumduman kita niining kabililhon sa sakramento sa kaminyoon. Mao na nga kung dunay problema ang managtiayon, remember, divorce should not be the answer. Divorce should never be the option. Okay? Niadtong September 3, naay gikasal dinhi daghan kaayo. 96 ka parisan. Nga sa akong wali, ako may na pilian nga mumisa o muwali, akong gi-emphasize nga aron ang kaminyoon mulungtad o magmabungahon, nikutlo ko sa pagtulunan sa itong Santo Papa, tulo sa iyang mga importante nga mga mensahe nga iyang ipadangat nga ito sa mga minyo panahon niya itong World Meeting of Families. Naingon ko nila, akong gihulman ang iyang mga panahon o gipaambit na ko sa mga buot magminyo, nga bansayon kanunay ang kalinaw. Ha? Magbansay gyud sa kalinaw. Di man na to malikayan nga dunay panaglalis. Bisan maganig minyo na, na magiging panaglalis, na ipanag-away, na yung mga butang nga dili magkasinabot. Ala, pag-away mo diag tamas ginahawa, paluparan at tanan. Apan, kinahanglan, bansayon ang kalinaw, pinaagi sa pagdinawatay, pinaagi sa pagpinasay luay. Remember ang atong mahal nga patron sa iyang pag-ampo, Lord, make me an instrument of peace. Ang yawi sa kalinaw, mao ang pagdinawatay, pagpinasayluay diha sa kinabuhing minyo.
Ikaduhang akong gipahimangno nila, aron mulungtad ang kaminyuon, bansayon ang pag-ampo. Put God at the center of married life. Kay kung ang Ginoo dili maoy sentro sa kinabuhing minyo, awlain ang mupatunga ni ana, yawa gyud. Mauna nga magkayawa-yawa ang banay, magkayawa-yawa ang pamilya. Kaya nga naman, gipadaplin man, ugwa tuguti ang Ginoo nga maoy sentro diha sa kinabuhing minyo ug diha sa panimalay. Na matuo pa magyapon tabi as panultihon nga the family that prays together stays together. Muna kalinaw, pag-ampo, o ikatulo katapusan nga kung ipahimangno nila, bansayon ang pailob. Bansayon ang pailob. Kay kung walay pasensya, o di ka maungo pailob, gamayng away, buwag dayon. Tinuod dili. Ug mauna, bansayon ang pailob. Ilabi na karong panahon na. Ilabi na sa atong kalibutan karon, nga ang atong kalibutan karon usay nagtudlo kanato to become impatient. Di ba? Pawagtang internet, magulbol dayon ta. Kung madugay gani, magulbol dayon ta. Kung dili dayon mahatag ang gipangayo, magulbol dayon ta. Masuko mangluo dayon ta. We become too impatient nowadays. Mauna agi pahinumdum sa atong Santo Papa, bansayon ang pailob. Mauna ang nindot kaayo nga nining ikalimang adlaw sa atong pagnovena, kita giduso sa tema simplicity. Ug maubya ni tataw nga makita nato nga hiyas sa tumahal nga patron San Francisco sa Assisi. O kanang pagpuyo sa kinabuhing simple o yano, it must be a decision to make. Akong balikon, ang pagpuyo sa yano nga pagkinabuhi without sacrificing the essence of happiness is a decision to make. Simplicity of lifestyle. Kaya labi na kung makomplikado na gani ang kinabuhi diha sa kaminyoon, kay lagi daghan og mga damgo, maayo man na, dili man na siya dautan kung ay mga damgo. Apan, the simplicity is a virtue nga kinahanglan, nga desisyonan diha sa pamilya aron kita makontento bisan pa man og tiyutay ra ang naa kanato. Simplicity of lifestyle. Sa katapusan, adunay panutihon nga nakaniyon, ug mao kini ang ato ang ibutang sa atong huna-huna o kasing-kasing. Nagmaa kini ang katapusan ng mga pulong nga akong ibilin sa akong pamalandong karon. Matud pa, live simply so others may simply live. Amen. Palihog manidong.